SUV nga misuway pag-overtake sa usa ka auto nabalitok kag ug nahitabo ang insidente sa may ML Quezon National Highway sa Sitio Suong, Barangay Mactan, Lapu-Lapu City, pasado alas 11 kagabi. Matud sa nagmaneho sa SUV nga si Ronald Condrilon, gikan siya sa Barangay Agus ug padugunta sa Barangay Mactan, dihang misuway siya pag-overtake sa gisundan nga auto. May nakasugat siyang motorsiklo, hinungdan nga mibalik siya sa iyang lane. Ug kay kusog ang iyang dagan, naigo niya ang gisundan nga auto ug nabalitok ang gimanehong SUV. Mapasalamaton hinuon siya nga garas lang sa bukton ang iyang nahiaguman. Wala ni hinon muluwat og pamahayag ang nagmaneho sa auto. Sa pagkakuto ning balita, aduna nay nakabot nga inisyal nga kasabutan alang sa settlement ang duha ka mga hab. Sense of mind mamang kay kung wala siguro umbot lang kung buhi pa ko ron kay biskan ako di makuto nga buhi pa ko. Pero salamat ko sa Ginoo nga maura to nahitabo og kabay pa unta masito ra namo ba. Na liquor test na to ang duha ka party, then wala man, negative man sila sa ilim ng makahubog. Then nasay nagsettle ra sad sila considering wala may major injuries ang nahiaguman sa both parties.